Maayong adlaw sa tanan natong mga sumusunod sa atong santos nga misa diri sa DIRF, no? Atong nabati sa atong ebanghelyo nga samtang nagampo si Hesus, miduol kaniya ang iyang mga tinun-an. Ug aduna siya'y duha ka pangutana nga gituboy kanila. Unang pangutana, kinsa man ako sumala sa sulti sa mga tao. No? Kung atong balikan sa ang mga panghitabo sa wala pa kini, wala pa siya mangutana sa Luke 9 verses 12 to 17, mao kining kahigayunan nga nagpakaon siya og 5,000 ka mga lalaki, no? Why appeal ang mga bata ug mga babae. So laktod nga pagkasulti, nagpakaon siya og daghan kaayong mga tao. Ug kining mga tawhana not necessarily nga mga believer ni niya. Tungod kay nakadawat sila sa grasya sa pagkaon, na-amaze sila sa gibuhat, no? Nibilib sila sa gibuhat ni Hesus. Misunod kaniya ang daghan kaayong panon. Busa, nangutana siya, kinsa man ako para sa mga tao. Atong nabati usab sa atong ebanghelyo nga nagkalain-lain ang ilang tubag. Adunay miingon nga si Juan nga magbubunyag. Adunay niingon nga si Elias. Adunay niingon usab nga usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. Sa laktod nga pagkasulti, dili pare-pareho ang ilang tubag. Kini usab naghulagway o nagpamatuod nga taphaw o mabaw ra kaayo ang ilang pagkaila kang Hesus. Siguro, ila kining nasulti tungod lang kay dungog-dungog rapod sa hungihong sa uban. Very shallow ang ilang pagkaisinati o pagkaila kang Hesus. Apan ang ikaduhang pangutana nga iyang gituboy ngadto sa iyang mga alagad, sa iyang mga tinun-an, nga mao'y iyang kuyog pirmi matag-adlaw. Miingon siya, ug kamo unsay inyong ikasulti, kinsa man ako. Sa walay pagduha-duha, si Pedro mitubag, ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios. Bisan pag walay nagsulti niya niini, iya kining gi-declare tungod kay kini nagagikan sa iyang personal nga kasinatian kung kinsa si Hesus sa iyang kinabuhi. Mga kaigsuuna, nagpahinumdum kini kanato nga mulaom ang atong pagkaila, kasinatian sa Ginoo, kung hugahin po ta og enough na panahon sa Ginoo. Diba sa usual nga kasinatian sa usa ka relationship o sa panaghigala, panag-uyab o panagtiayon, diba, mas mulaom ang imong pagkaila sa usa ka binuhat kung una, mugahin ka og igo nga panahon para niya or hatagan nimo siya og luna sa imong kinabuhi. Mao nga mulaom ang imong pagkaila kaniya base sa imong personal nga kasinatian. Mao nga kung gusto usab kita nga mulaom, muligon, muligdong ang atong pagkaila sa Ginoo sa atong kinabuhi, magahin kita og igo nga panahon para kaniya. Ato siyang hatagan og luna sa atong kasing-kasing ug sa atong huna-huna. Kay ang gusto ni Kristo nga siya mao'y mahimong sentro dili lang sa atong pagtuo kundili sa atong kinabuhi. Amen.